First time na karon makari dari tagbilaran ni Ikyas kung gundoy. Ano yun? Tempura. This is yusa. Ilawan ko na to. Teriyaki. Palit na kog donut para nito tayo undoy. Okay. Ngadyo man po tuloy po. Dito na, kakarating ko lang sa bahay. What's up mga kagahi? We are here right now in Tagbilaran. Tabuk me going to ICM with Emilita and Mama Ika. Mama Ika, where are you? Mama Ika is at the back. So, narami buhaton na rin nga important. Very personal. Nasa nakalag ko karon without ondoy for the first time. Kari kong Tagbilaran nga was ondoy. Karon pa jud. Sukad masukad. What can you say? Can you say about it? Are you happy for me? Yes. Paskong Pasko na ng ICM ngayon. Marami ng mga ilaw-ilaw dito sa may harapan ng kanilang mall. Saan naman yung unati kagang bag na nasud sa jacket? Panista. Japanese restaurant? Are you sure? Yes. Okay. Ano? Emilita wants to eat Japanese food, so we're going to a Japanese restaurant for this vlog and excited lang ang peg. Oh, grabe, nagkirit-kirit na gajagla ka orang isa kay kanina na. Time check na to karon guys, alas 12:20 na sa ugto. So halata ka jo nga mga tao daghan na ni kwarta kay nag-shopping na. Hala, rang ganda ha ag Christmas tree no? Blue. I like the Christmas tree, it's my favorite color, oy. Huwag pa ko nakakaanda na alam. So excited. Okay guys, musuway tawag Japanese food ari sa ICM. Kaya mo ay gusto ni Emilita. Let's check first. First time na karon makari dari Tagbilaran ni Ikyas kung gundoy. May Ikyas man putos na mag-trail man putos siya. Patas ang laban. Problema dani ron kay chopstick, di ka mo gamit. Maka-request baka tanan ni kutsara. So let's check their menu for today. Ramen, batchoy ramen. Mura man yang nailhan batchoy ramen raman. Oh. Mama ni pasingo jud basta ay ngani mga tilaw-tilaw og food pasingo jud is ini. First time pa naman ni meron nga mukaon dungan mi na small. Kay magdungan mi permian na rama sa mong bahay, buwad ra man sudan. Tinuod guys, magdungan mi sa imi nas bahay, musudan buwad, inununan, krito nga galunggong, di ba tulingan nga inununan, nilawkoy. Karon first time na may imi nga mukaon og Japanese food. Ako kay bawo jud sayang piliun. Dami man tanan. Pwede naman ako lang mo order niya. Inaanaan ako ba? Sige, ikaw re-order tanan em. Okay, say meron kang orderan kay. Basig maka-order Masyak dyan ka order. Oo, maka-order dyan ko. Di lami ba? Madyo nang si imi kay kasuway naman sa Dani. Ano, kutsara ko? Pwede naman tamo request sa kutsara. Kamaw mo ko mo gamit Dani, pero langanan ko, di ko mabusog. Ito saan eh. Si Mama Ika, das Mama Ika. Hi, channel guys. Yung adong galing mga ikaw guys. Channel good guys. Can you karaw? What is that? Look like there is a tinapay. Shell. But that one. Tofu. No, that one. Fish balls. No, that one. There. Mura siya o... Mura siya og. Squid ball mo gigapon. Ansay nga na ni Jaim nga? Ansay nga na ni Jaim? Seafood hot pot ramen. Oh, seafood hot pot ramen. Charot. Excited ang bata. Saan yung Mickey mo nani? Yellow Mickey. Yellow? Hmm. Ano yung yellow? Yellow Mickey. Itong baga din sa dito. Isa tong bagate. Mickey Ferriols.
Buing artista. Kantong ko, kantong. Cucumber or pipino. Okay lang, I can taste it but I need water also because I didn't drink water this morning. Hindi ka mabutang, tangan daan. Kasi tilapia. Later, Clumsy. kinuha na nila yung sa kanila kasi akin na lahat ito. Hindi siya pwede niyan, kaya hindi siya binibigyan ng baso. Kawawa yan. Anong kawawa? Paano ako naging kawawa? Isang picture sa akin. Kawawa kayo kasi baso-baso lang yung sa inyo. Sa akin, sa kapitser, oh. Pwede ba to iuwi? Pwede. Ang ganda kasi, ang cute-cute kasi, oh. Diba para to dito? Sige, ilagay mo na yan sa plato mo. Ay, hala, kawawa naman. Di marunong kumuha ng noodles. Hala, kaluoy. Sa Manila mo ramag na ay. Judging ma. Ang tawag diha, kujaji. Judging bagar. Happiness. Happiness of the baby girl. Ubusin nyo na yan para mabusog na kayo. Tapos pagdating ng marami, akin lahat. Bagay na ni mo bro, gamay kaayo. Pero ka-cute. Ano ko lang anak. Anak na lang. You can put that here, miss. Thank you very much for coming. Come again soon. Pero wala, may order din ang balik. Thank you for the teriyaki chicken teriyaki. Kalami. Ano to? Buwat lang ko. Ingat rin anak ko sa ICM. Siyasawa na ni. Ano eh? Nami, Your favorite? try the tempura. Tempura. Gamit niyo. This is yusa. Ilawan ko na to. Ano na? Malami. Ay, utan. Utan man sa iming nagkaan. Uy, ganahan ko gyoza day. Ilawan na tago yung chicken teriyaki. Chicken teriyaki. Gamit ko. Gamit lagi nila. So, yabot guys, Mama Julie ug siliksian. Daghan na magipang order ni Amy, magipakaon nila gaban. Haman ra gud mi sa mga adlaw, padong na may karon sa terminal. Ipangkapoy na kay taas-taas na ang mga adlaw, alas 4 na sa hapon. Ag mga naong di na mga drawing. Pasko nag-terminal. Mani dapit ting Dunkin Donut. Bigol mo, ma'am. Nabalik pa sila rambutan, nagako kay palit kog donut kay siundoy na ngadto man kog gasa. Atong palit ang gasa, karon ta kasapan kini ikes ra ba in taon. Ano doon? Dara Miss Van. Atbang kuya oy. Palit sa magtubig kasi imig wow. Demo ko tubig daro. Palit na kog donut para ni Tatay Undoy. Kay ngadyo man pud tulo oy pud. Hala. Kira? Salamat. Adto pa. Sunod barangay. Naku man ni aning adto. Gitagbo yung taong ko sang bana. Yan maklaro ang bana gabi eh. Kumusta Wilaman. lakad? Kapoy. Pero hindi pa yung pwede. Mangiis ako. Ano ra ko mangihi ba? Galagi mong kandoy. Okay guys, nandito na. Kakarating ko lang sa bahay. Pwede ko dari na. Mingko. Pwede ko dari na. Pwede, basta kay na ang ana. Basta kay na nihapon na. Ikabuhi lagi ko. De. Ipo sa debot ng sa kapuya oy. Oh, grabing kapuya din dahil lalim manihapon sa mi. Munaw sa ako kay biyahe ra ba. Sana doy imong pasalubong doy oh, mao ni imong giapas.
we're just watching TV with Emilita. Oh, gikapoy bi karon sa mong biyahe kay grabing kaladyo gamong biyahe karon into no, gibiri-biri kang paa. Gibiri-biri kang bagtak. Mo pa jud kung anso kay pagpangihi na he. Nabuang ba ning lapot mo ito na sang panty na basa ito ng panty kay dali mo ko kay sa busakpan. Nay. Hi ka na, ini mga kagahi. O mo na yung mga kauban karon na og TV si Maria Aliana og si Juana Marcosa og si Orod Jr. Gibiri-biri kang tiil kanang kuan da adyo na medyo tagdanang na yung mga sagbot dana kay ag mga pakpak nas bag-o nga wifi ni Emilita kay jang wifi ning burus ra magkalit og battery. Di man pwede jud kabuthanon sa hinuon. Wanis Emilita, ka cute no. Na lami ka sa na kay naka uniform na para higda. Good night guys. Mag-sleep na kami ng aking husband. Sana all. Good night na. Night. Hangipon guys na napangag to. Nararamag. Grabe klaro ang bugas oy. Gimingaw ni hambana na kay sa kaadlaw mi wa nag-uban sa hagad ka jugang na puno pa dyan sa bugas. Mga raman. Gula. Sa may ka-istorya karon sa trail ninyo. Loy. Kisa loy kandido. Agay kandes loy kuno ka balin. Ayaw siya ba? Uy, kasap tayo sa mama. Lori sa mama kay bawa dan langid. Man po dito, kasap. Ano to? Ano kasaban man? Tiguwang na. Shout out Candids. Brand new motor, yaw. Pero nakandage pag isang motor na gas-gas. Guys, grabe ka po sa gamulakaw karon pero okay ra kay makapahuway naman pud ni. Ning uwan na guys. Oras na ta karon alas 10:29 na sa kagabion. Tuog naghangba na dari. Yeah. So good night guys, see you tomorrow.